ako maning numero sa luto yung gawas. Sakto. Hala, Tora! Saan siya? Ya. Nga naman eh. Ang ako maning numero sa luto yung gawas. Nausa na iwag madain ako ni dapat di. Kadugay na akong mintin-mintin ani. Sobrang nagtuig na akong mintin-mintin unya nga nung karoon na magin ako napati noon. Nang sikat-sikat na si Lolo. Unsa kay problema na niya? Kung ang tao ganit yun na mo asin-sumo yun, pero ang tao ganyan ang taman. Isa sa tao ka. Kaya numero ako Hala, nagyaw-yaw lagi na siya. Patay, nasi ba na ikayaw-yaw niya? Mumu? Hala. Hala. So, maugin ang giingon ba? Nga kung ang swerte gani mo dool sa imo ha, mo dool gina sa imo ha. Pero kung bisag kung saan panimog paningkamot, kung layo ra gyud ang swerte mo, muli kay yun na. Kay kining numero nako kadugay na nako ani nga nag-maintain. Ngano nga karon hinggawas, nga wa ko nako mapati. Tapos kini di malang sa gyud. Pero okay lang. Ang importante nako sa akong kinabuhi, ang akong maayo kog lawas, akong asawa, tanan akong mga anak, gabaw sa tanan ang mga pinangga kanakong maorag yun ay bugtong na kong pangayoon sa Ginoo nga ang akong mga anak ug mga apo mga maayog lawas taas og kinabuhi maora na sana all. kanambahan di okay na lang wala man gihapon na kon sa kuha pero sayang lang yun kay mauna gyud unta ang panahon pero wa man pud nako napatli di wa lang gihapon dire ra gyud tataman. Okay na lang, basta makakaon lang sa katulong sa usa ka adlaw, wa na problema. Hala, grabe lagi yaw-yaw niya. Hala. Kaunsa? Grabe yung yaw-yaw niya. Ay, dako siguro kayo nagproblema ba? Paita gyud oy. Di na unta mi maka-vlog sa akong apo kay kung nakadaog to, napatdan ako sigurado magyugto mo kuan makadaog ko. Di na unta mi maka-vlog nya. Makahatag-hatag pod unta ko sa akong mga anak og ginbisag ginagmay lang nga panginabuhian nila pero unsaon man nawala man gyud nako mapati magmahay man ko wala na koy mahimo humana magampo na lang ko sa Ginoo nga hatagan lami og mga maayong lawas kami tanan gud para magpabilin nga malipayon gihapon may mag-uban dinhi sa kalibutan Sana pero all. sayang gyud ba. Grabe yung kasayang. Oh, no! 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 Oh, Nang, grabe mga yaw-yaw no. Bibi, nakoy number lang ba? Nakoy number sa luto. Dugay na to nako nga gimintin. Oh. Wa na ko napatli lang ba? Unya Naman? nakalimot man ko nya gawas ang numero. Asya nga luoy. Para nung tato sa inyohan nga kuan ba og napatdan to nako. Ay, yung luoy. Simuwa lang na luoy. Kay, yung balay, luoy kaayo yung taon. Sagdi lang kay tiguang naman ko. Ayaw. Kay og nakadaog Maski na. ko, ha? Maski na. Hindi lang kay og Maski nakadaog na ako na ipa. Ayo imo balay. Sana all. Aron mo limpyo. Wow. Salamat lang tas Ginoo no. Kay maay lang taglawas no. Oh. Tagan tag may lawas taas nga kinabuhi. Gani lalo. Oh, okay na. Mga Bahala. regalo. Oh, magsige lang gihapon tag vlog. Gani. Oh. Pero, unsa may password yo? Number ako? 0102 03 04 05 06